Gibaha ang pipila ka eskwelahan dinhi sa probinsya sa Basilan. Kini ang epekto ni Tropical Depression Gardo samtang nagdagan paingon sa extreme northern Luzon. Dinhi sa Isabela City, nabati ang presensya ni Gardo tungod sa pagbaha, nga nag-aghat sa CDRRMO sa pagpadala og duha ka team sa rescuers. Ang unang insidente nahitabo sa Begang National High School, diin ubay-ubay nga mga estudyante ang natanggong sa mga lawak sa ilang eskwelahan tungod kay giabot sa baha ang main ground sa campus. Ang mga estudyante gidala sa mga responding team sa mas luwas nga lugar. Sa laing bahin, ubay-ubay nga mga kabalayan ang nabahaan sa Purok 7 sa parihong barangay tungod sa pag-awa sa suba sa lantong nga nagbilin og dili mo minus 20 ka pamilya nga apektado. Ang mga responder sa CDRRMO miadto gilayon sa ibang lugar human madala ang mga magtutudlo ug ang mga estudyante tungod kay gikinahanglan usab ang ilang tabang sa Purok 7. Bisan pa nga kadaghanan sa mga residente nagdumili sa pagbakwit, gikumbinsi sila nga muhawa tungod og alang sa ilang seguridad. Ug aron masiguro nga dili makahatag og dakong kadaot ang pagbaha, usa ka team ang nagpabilin sa lugar aron mamonitor ang sitwasyon. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.